Kumusta kamo mga higala ug mga kaigsuonan? Mayong hapon kanatong tanan. Aniya usab ang inyong ubos nga alagad, Pastor Archel Kimno, no? Padayon sa pagwali, padayon sa pagpakaylap sa mensahe sa Dios. Aron ang tanan masayod ug unsa gyud ang plano ug kabubuton sa Dios sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. No? Salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Atong hisgutan karon nga ang kini nga tawo, no? Atong hisgutan karon nga pwede bang luwason sa Ginoo, no? Ang mga dautan o bisan unsa ka kangilngig nga tawo, no? Pwede bang luwason sa Ginoo igsuon, no? Bisan pag siya ang pinakadaotang tawo sa tibuok kalibutan, no? So amo na ato ang tema karon nga pwede bang luwason sa Ginoo, gamiton sa Ginoo, no? O sa dili pa nato sugdan ang mensahe sa Dios, magampo sa ta nining kahaponon. Labing balaan ug gamhanan namo nga Dios. Salamat Ginoo niining kahaponon. Lamdagi ang tanan nga nakabati niini nga mensahe karon sa ilang mga panimalay o bisan asa man sa ilang mga trabaho. O salamat Ginoo nga ikaw Dios magahatag og katin-awan nining maong mensahe nga imong ipaabot ngadto kanila aron masayod kaming tanan unsa gyud Ginoo ang imong kabubuton alang kanamo. Dalaygon ang imong ngalan dinhi sa yuta ug maingon sa langit sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Okay, so atong tema karon bisan unsa kadautan ang tawo pwedeng luwason o gamiton sa Ginoo. No, atong basahon ang kinabuhi ni Apostol Pablo. Sa wala pa siya nahimong apostoles, sa wala pa siya giluwas o wala pa siya gamitas Ginoo, no? So atong mabasa ang kinabuhi ni Pablo sa wala pa sa Ginoo, unsa siya kadautan, no, nga tawo. Akong basahon sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 3. Ingon diri ang sulat sa bersikulo 3, Buhat 8, apan gigubot ni Saulo ang iglesia o gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtotoo lalaki ug babayi o gibalhog niya sa bilangguan. So ingon ana igsoon ang kinabuhi ni Pablo sa wala pa siya luwas sa o gamitas Ginoo. Sa laing paagi si Pablo usa siya ka tawo nga dautan, no? Usa siya ka tawo nga kahadlukan, no? Usa siya ka tawo nga daotang tawo gyud, no? Gani dunay panagtigom, no? Sa kaniadto sa mga kaiglesiyahan, kasimbahanan, iyang gilutos o iya pagyong gidakop, no? Lalaki man ug babayi unya iya pag gipapriso. So ingon ana ka worse si Pablo sa wala pa siya kaila sa Ginoo, no? Put pasabot kaniadto sama niini nagtuon og Biblia, nagbasa sa balaang kasulatan, makita ni Pablo dili niya pasayloon, no? Sama sa nahitabo sa unang mga katawhan sa Dios, no? Sa mga kaiglesiyahan, no, iyang gipaniksik, gi-house to house igsuon, gipangita niya ang mga tawo na nagampo, no, na nag-prayer meeting, na nag-Bible study, na nag-sharing about sa Word of God. So ang gibuhat ni Pablo, gipaniksik ang kabalayan unya iyang gipangdakop ang mga lalaki ug babayi unya gibalhog sa bilangguan igsoon. Ingon ana grabe kadautan si Pablo
no? Grabe kadautan si Pablo sa sinugdanan igsoon. So atong hisgutan giun sa siya pagluwas o pagkabig sa Ginoo igsoon, no? So una, makita na to nga grabe si Pablo kadautan, no? Sa buhat kapitulo 9 atong mabasa igsuon diri sa versikulo 3 ingon dire nga mipanaw siya padulong sa Damasco. Si Pablo ni panaw padulong sa Damasco. Sa duol na siya siyudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midanag libot kaniya, no? Ingon dire nga kalit may kahayag gikan sa langit nga midanag libot kaniya. So dunay kahayag nga milibot ni Pablo sa dihang nagpanaw siya padulong sa Damasco igsuon, no? Unya ato makita dire kining trabaho gyud niya mao ra gyud ang pagguba, pagdestroy, no, sa mga katawhan sa Dios. Gigubot niya, porque ang trabaho ni pagpangita sa mga katawhan, sa mga alagad sa Dios, pagguba, no? So nipanaw siya padulong sa Damasco, no? Nya sa dihang duol na milibot, no, ang kahayag gikan sa langit, no? Og midanag libot kaniya. Unya unsay nahitabo sa verse 4 igsuon, natumba siya og nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako, no? So igsuon ato makita dire ang mga katawhan sa Dios nga gilutos ni Pablo nasakitan gyud ang Ginoo igsuon, no? Ingon ang Ginoo, Saulo nganong gilutos mo man ako, no? So una igsuon nga nasakitan gyud ang Ginoo nga kung hilabtan ang iyang mga katawhan, no? So no, ingat-ingat ta, no, sa mga alagad sa Dios, no? Ako mong sultihan sa mga tawo nga wala pa nakaila, o wala pa nagbasa, o wala pa nakakuan sa katinawan sa Ginoo. Ayaw gyud ninyo og hilabti, no? Pero nakita nato nga gilutos gyud si Pablo. Gilutos gyud niya ang dili si Pablo, no? Gilutos niya ang mga katawhan sa Dios, no? Unya ningon ng Ginoo nga Saulo nganong gilutos mo man ako. Unya sa verse 5 tan-awa igsuon. Nakalitan si Pablo, wala nagkadimao. Ningon siya kinsa ka ba Ginoo, no? Mao ni ang time nga nakabig si Apostol Pablo, no? Unya akong basahon pag-usab, kinsa ka ba Ginoo, nangutana siya. Ang tingog mingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Apan bangon og lakaw ngadto syudad ug didto sultihan ka kun unsay imong buhaton, no? Ignan siya sa Ginoo, bangon, no? Bangon lakaw ngadto syudad ug didto sultihan ka kun unsay imong buhaton. Unya ningon diri didto sa Damasco may usa ka tinun-an nga si Inganlag Ananias pinagi sa pananawon giingnan siya sa Ginoo, Ananias, ug mitubag siya ako sa ania ako o Ginoo, no? Ang Ginoo mingon kaniya, lakaw ngadto sa syudad ug ginganlag tul-ed og pangitaa didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo. Nagampo siya og sa pananawon nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag iyang kamot aron pagkita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod ni kaniya ug sangilngig nga mga kadautan nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Og karon aniya siya sa Damasco ug gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari aron sa pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan. Verse 5, ang Ginoo mingon kaniya, adtua siya, kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila.
sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel, og ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pag-antuson tungod sa akong ngalan. No? Igsoon ang tuyo ug tumong sa Ginoo bisan unsa kadawtan si Pablo atong nakita nga giluwas siya sa Ginoo igsoon, no? Giluwas siya sa Ginoo, no? Nahadlok unta si Ananias, no? Kay siya may moadto ngadto kang Pablo, pero gisultihan siya sa Ginoo si Ananias, no? Ingon dire sa ingon dire ang mensahe sa Ginoo, no? Nga ang kinabuhi ni Pablo, no? Ingon ang Ginoo nga ako siyang sa verse 16 og ako sa verse 15 adtua siya giingnan niya si Ananias kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako kay pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. So igsuon, no? Ug imong tan-awon ngani ang kinabuhi ni Saulo Pablo, grabe siya ka ngilngig ug kadautan nga tawo. Pero atong makita igsuon nga dunay purpose ang Ginoo ngadto sa iyang kinabuhi, no? Ingon ang Ginoo aron siya mag-alagad kanako, no? Gamiton siya sa Ginoo. Gani ni panaw siya padulong sa Damasco kay ang iyang tuyo mao man ang pagguba ug ang pagbulabog sa mga katawhan sa Dios nga adunay mga panagtigom, no? Igsuon, no? So sa laing paagi makaingon gyud ta basin dunay maingon nga tawo nga dili ko, no? Kay no unsa man ko nakapatay ko, no? Maingon sila sa ilang kaugalingon nga imposible nga mahitabo, no? Sa among kinabuhi nga luwason og bag-ohon mis Ginoo, no? Gawas pa niya na ay gitawag og pride. Naay pride, no? Ang uban moingon siya sa iyang kaugalingon siguro nga dili siguro ko kay kawatan ko, dili siguro ko kay bahiyan ko, no? Bugal-bugalon ko unsa pa. Tungod kay no sa kinaugalingong pagpangwinta sa mga tawo nga wala pa diha sa Ginoo. Pero igsoon sultihan mo nako bisan unsa ta kadautan og luwason ta sa Ginoo kay duna siya tuyo alang kanato ug iya tang gamiton luwason gayud tas Ginoo igsoon, no? So ingon ani ang mensahe karon nga kabuntagon karon nga kahaponon nga ang Dios pwede diayng muluwas o sa mga dautan aron iyang agamiton igsoon, no? Gamiton sa dako nga buluhaton. So og atong sabton igsoon ang kinatibuk-an wala naghunahuna si Apostol Pablo nga mga lagad og Dios, no? Gani ang iyang naa siyang kasing-kasing kasuko sa mga Kristohanon, kasuko sa mga katawan sa Dios. Wala gyud siya nagunahon na nga mga lagad og Ginoo, no? Ang naa niya kasuko igsoon. So sa kalit natumba siya sa iyahang gisakyan unya nabutas siya og naigo siya sa kahayag sa Ginoo, no? So sa dihang natumba siya 3 days, no? Di gyud siya kalakaw, gani giagak siya, no? Giagak gidala ngadto sa Damasco, no? 3 ka adlaw nga wala siya kakita. Nya dito sa Damasco may usa ka tinun-an nga si Ananias, no? Nga gisugo sa Ginoo, pinagig panan-awon. No. Unya niingon diri ang sulat, no? Nga verse 13 si Ananias mitubag Ginoo daghan ang misulti kanako nahadlok gyud si Ananias igsuon
nga padtuon siya kang Pablo, nadlok yun si Ananias tungod kay nakabati si Ananias nga kining tawhana grabe gyud ni siya ka dautan, no? Batok niya ang makatawhan sa Dios, pero dunay plano ang Ginoo nga siya mag-alagad sa Dios ug luwason siya sa Ginoo. Gani sa Biblia igsuon, siya ang pinakadako nga nabuhat sa mga buluhaton diha sa mga buluhaton sa Ginoo igsuon, no? So ang kinabuhi ni Apostol Pablo ato nakita nga ang iyang kinabuhi usa siya kadautan og nahimo siyang matarong, gawas nga gimatarong giluwas siya og gigamit gyud siya sa Ginoo, no? Alang niadtong mga tawo nga dautan na gyud, no? Napay chance nga luwason mo sa Ginoo, no? Luwason mo, gamiton mo sa Ginoo, maghinulsol ra gyud ta mga kaigsuonan, no? Mga katawhan, kinsa to nakabati. Ang uban moingon siguro nga kawatan ko, dili ko pwede. Ang uban miyog bayan ko, di ko pwede. Ang uban miyog bugal-bugalon ko, unsa pa, etc. nga mga daghan nga nabuhat, no? Nga mga dili makaayo tubangan sa Dios ug sa mga katawhan. Pero kung ang Ginoo na mo'y mutawag sa inyong kinabuhi, luwason gyud mo sa Ginoo, no? Mo nang akong mga pag-ampo karon nga ang mga katawhan wala pa diha sa Ginoo, luwason, dili lang kay luwason, gamiton sa Ginoo sa dakong bulaton sa pagsangyaw sa maayong balita bisan asa nga dapit, bisan asa nga lugar, og luwason luwason mo sa Ginoo, luwason gyud mo sa Ginoo, no? Way makapugong igsuon. Sa atong pangwinta o panguna-huna makaingon ta imposible. Pero kung ang Ginoo mo'y nagtawag kanimo, kung ang Ginoo mo'y muluwas kanimo, kay doon na siya purpose nimo nga iya kang gamiton sa pagwali, pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa uban, luwason gyud ka o gamiton ka sa Ginoo, no? Ato makita sa kinabuhi ni Pablo, grabe kadautan ang iyang kinabuhi. Gani nahadlok si Ananias, no? Ang mga katawhan sa Dios iyang gigubot, iyang gipangpriso, lalaki ug babaye, no? Tungod sa iyang kadautan, iyang nabuhat, pero tanawa igsuon giluwas siya sa Ginoo. Tungod kay dunay purpose ang Ginoo nga gamiton siya sa Ginoo. Sa verse 15, ingon dire, ang Ginoo miyong kaniya adtua siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Gisultihan si Ananias nga adtua Ananias si Pablo or Saulo aron siya mag-alagad diri kanako, niingon ang atong Ginoong Hesukristo. Nagpakita ang Dios pinagis panan-awon diha kang Ananias o gisugo si Ananias nga ipaadto si apostol si Pablo tungod kay ang gustos Ginoo mag-alagad siya. So ato nakita igsuon nga daghang sulat ni Apostol Pablo gani sa mga sulat kasagaran niya di lalim, no, ang iyang kinabuhi sa diyang gigamit na siya diha sa Ginoo, no? So salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ang ato karong tema atong nabasa, bisan unsa kadautan ang tawo pwede luwason o gamiton sa Ginoo, no? Walay makatupong sa Dios ug unsay gustos Ginoo mahitabo kana igsuon, no? Tungod kay siya ang Dios, siya ang gamhanan nga Dios, siya ang manluluwas, siya ang Ginoo sa tanang Ginoo. Siya ang atong gialagaran o gisimba igsuon, no?
So diha kaninyo karon wa ko kabalo kung luwason mo sa Ginoo, gamiton mo sa Ginoo susama usab sa nahitabo usab kanamo. Wala mi naguna-una nga gamiton mi sa Ginoo sa dakong mga buluhaton. Pero niabot lang gyud sa among kinabuhi igsoon, no? Niabot lang gyud sa among kinabuhi. Unsa gyud mi sa sinugdanan sa among kinabuhi. Usa ka tawo nga palahubog, usa ka tawo nga bugoy-bugoy, no? Tanang klase nga binuang ug binugoy naa. Pero akong ipanghinambog nga giluwas mis Ginoo, gipili mis Ginoo, gitawag mi sa Dios aron mag-alagad kaniya aron gamiton sa dakong buluhaton nga ipabuhat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa among kinabuhi nga iyang gikaluy-an ug iyang gitawag aron gamiton. Among pasalamatan ang Dios ana mga kaigsuonan. Akong mga pag-ampo sa inyong kinabuhi karon ug nagapos man mo niining pagkadautan, no? Pagkakawatan, baihan, bugal-bugalon, no? O unsa pa ang tanang klase nga mga binuhatan nga naa diha kaninyo ang akong mga pagampo. Kana nga mga klase nga mga buhat mao kana ang mga gapos nga gikan sa yawa igsuon. Mga gusto sa Ginoo nga mabadbaran kita ni anang maong mga gapos, no? Sa atong pagkagahi sa atong ulo, no? Gusto sa Ginoo nga badbaran ta sa atong kinaiya nga dili makapahimuot sa Dios. Gusto sa Ginoo nga badbaran ta na igsuon. Mga butang kana sa kaaway nga mong yawa aron dili ka maluwas igsuon. Ang mga pagampo nga ablihan nimo ang imong kasing-kasing, ang imong panghuna-huna, ang imong mga mata, nga ang Dios muluwas diha sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi karon. Ako mga pagampo nga luwason mo o gamiton mo sa Ginoo ug magwali mo sa maayong balita, no? Mao ang Biblia ug ipaabot ninyo ngadto sa uban nga wala pa igsuon, no? So magampo ko diha kaninyo, labing balaan ug gamhanan namo a Dios. Salamat Ginoo sa mensahe nga among nadungog ug nabati nga bisan sa kinabuhi ni Pablo unsa siya kadautan, imong giluwas, imong gipili aron imong gamiton aron siya mag-alagad diha kanimo Ginoo. Salamat Lord God ang ako usab nga pag-ampo sa mga katawhan nga nakadungog niining pagsibya karon sa kahanginan. Ako nagaampo nga imo usab silang luwason. Nagapos man sila sa kadina sa kaaway nga mao ang kinaiya nga dili makapahimuot kanimo Ginoo. Badbari sila sa ngalan ni Jesus. Badbari sila sa pagkadautan, pinagi sa ngalan ni Jesus. Ginoo, nagampo ko nga imo silang gamiton, imo silang luwason. Salamat Ginoo. Kasyudaran, sa syudad man, kabukiran o kabaybayunan, lungsod man, kinsa man karon ang nakadungog niini karon sa mensahe sa Dios. Imo silang luwason, imo silang tabangan, imo silang gamiton aron Ginoo mag-alagad sila diha kanimo Ginoo. Lord God, ako nagaampo nga kining mensahe maabot kini sa tagsa karon sa kinabuhi nga diin sila Ginoo dapita nga na diin sila dapita Ginoo. Salamat Lord God ining katapusan namo nga niining kahaponon. Dalaygon ang imong ngalan dinhi sa yuta mayon sa langit. Tanan magaingon sa Ginoo og amen o amen. Dalaygon ang Dios ug ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Ang Dios magluwas kaninyo. Walay imposible sa Ginoo. Makaingon siguro ta nga di siguro ko luwason kay grabe ko kadautan. Igsoon ako mong sultihan si Pablo grabe kadautan giluwas siya sa Ginoo. Ug dili lang igo kay giluwas, gipili siya sa Dios aron pag-alagad, aron magsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga tawhan, aron matuman ang kabubuton sa Dios. Walay makapugong sa Dios igsoon kung ang tawo iyang luwason. Dalaygon ang Dios ining kapunon.
Magauban ang Dios sa matag usa diha kaninyo sa ngalan ni Hesus.